Laing sakop sa Abu Sayyaf Group ang nakabase sa Basilan, ubos sa kanhing leader ni ini nga si Furuji Indama ang misurrender sa tropa sa kasundaluhan sa Basilan. Giila ni Deputy Commander Colonel Frederick Salis ang misurrender nga Abu Sayyaf Group nga si alias Tuto, 28 anyos, Minyo, residente sa Buhi Suya kanining probinsya sa Basilan. Kauban niyang gisurrender ang iyang calibre 38 revolver ngadto sa tropa sa 101st Infantry Brigade sa Barangay Tabiyawan, Isabela City, Basilan. Matud pa ni Colonel Salis nga ang pagsurrender resulta sa hiniusang paningkamot sa mga intelligence group nga gilangkuban sa Air Force ug Army personnel nga padayong naghamit og malinawon nga mga mekanismo aron makumbinsir ang nahabilin nga mga terorista sa Basilan nga ipaubos ang ilang mga armas ug mobalik sa mga pilo sa balaod. Kahinumduman nga pipila ka adlaw ang milabay, usa-usab ka miyembro sa Abu Sayyaf Group ang mitahan sa militar sa lungsod sa Sumisip nga sakop usab ning isla sa Basilan. Si Western Mindanao Command Chief Lieutenant General Alfredo Rosario Jr. miingon nga malipayon silang mudawat ug moatubang sa mga gustong magbag-ong kinabuhi ug nag-awhag sa nahabiling mga sakop sa Abu Sayyaf Group nga mobalik sa pundok sa balaod ug muduyog sa gobyerno sa pagtrabaho alang sa internal nga seguridad ug kalambuan sa Basilan. Makiglang bigit sa nakighiusang paningkamot ug nagkalaing-laing sektor sa gobyerno ug non-government organization aron madala ang pag-uswag sa probinsya. Gikan sa iniruuno hangtod karon ang Joint Task Force Basilan nakalista na og 24 ka Abu Sayyaf Group surrenderes sa ilang area of operation. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Lamitan City, Basilan Province. Stay safe.